Lalaking gilang leader sa usa ka criminal group sa Lanao del Norte ang patay human nga gingog misukol atol sa pagsilbi og mga warrant of arrest batok kaniya. Dead on the spot si alias Talib, ang giilang number 7 most wanted person human misukol matud pa sa mga otoridad atol sa pagsilbi og mga warrant of arrest batok kaniya. Ang operasyon gilusan niadtong adlawng Lunes sa buntag sa Purok 3 Barangay Mindanao sa Salvador, Lanao del Norte. Kalit kuno may bunlot sa iyang posilang sospek dahil pusil sa mga otoridad. Atong sa binayloay og bala, naigo ang sospek nga may resulta sa iyang kamatayon. Si Talib nag-atubang og 7 counts of murder, 1 count of frustrated murder ug laing murder case. Gila sabang akusado nga nalambigin sa illegal drug trafficking, financial support sa DI Maute-linked personalities, gun for hire activities ug uban pang mga krimen. Na-recover sa lugar ang Colt M16 5.56 mm rifle, Glock Gen 4 caliber .45 pistol, mga bala ug uban pang gamit.